Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no, kumusta? Kung shout out dahil no, sa tanan nga nasunod ang trabaho no, shout out din yung tanan, amping mo pirmi. Karon no, di ta maglangan, di ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Uji Kumpuk Lakasang. Budbud og bibingka. That's the way I like it. Dance and shout it loud, baby. Booma, booma, yeah. Booma, booma, yeah. That's the Uy! Mm. Oh, kita na lang nahibilin din sa interior takla. Alatan na, manlakaw na ta. O na lang, madam. Suliton pa na akong kay kayunan. Ning katapusang pagsudoong kustom nga na ni Mama Simala. Dahong! Nala! Sigarin ako. Mauna ko ni mo. Kaya dagan pa kong buhaton sa bar. Dagan pa kong tabangan. May ba man na silang matinabangon ko. Dahong! 50% matagtabang. Matinabangon. Sige ba? Ay, muamba ko. Ang mga sama ni Madam Rimar, dili anging pamarisan. Nagtuo kang mutapang pero mitabang di ay og duot nimo sa kaut-utan. Husto si aning Mama Simala. Panahon na nga ako nasang kaugalingon. Ang hatagan ko kalipay. Mayong pagbuminaw. Og dili ko kana mahimo din hingapita. Busa magpalayo ko din eh. Unsa ti takla? Magpalayo ikaw tiyan din. Hinayay mong tingog. Kay unyang hapon na nako ipahigayon ang pagpalayo ining dapita. Asa man tiyan og ati takla nako? Sa layo, kaayong dapit siyan. Kanang dili ta makita sa mga taong salbahis ug mapahimuslanon. Lipay tiyan ati. Lipay kayo ati. Og nalipay sa ko diyan. Nga uban ka unya nako sa kong pagpalayo ining impernong dapit. Niya na nato ang ipiktos. Ang butang. Maayo noon. Ginahagi kay ko anong tingog. Naandat ko ba? Ungas tayo. Walay kalibutan ang mga tinkialas palaod. Gadinhi sa usa ka restaurant ning syudad. Gipahigayon na to ang transaksyon sa illegal nga drugas. Maog yun. Pero, sigurado ka ba ining imong plano, Bogart? Nga moduwa ta ining illegal nga drogas? Dili ba delikado kaayo? Ilabi na gyud karong panahon na. Sayo na lang yun kayo rong panahon na. Sayo na kayo. Karong panahon na, ni barato ang illegal nga drugas. Ni mahal ang bugas. Mahal sa ilong. Sa laktod, delikado sa mga taong tanga o danghag. Bogart, Naibaw kay ko sa laro ini. Iusir ko. pero karon, mahimo na tang pusher. Ang dali kayong kwarta ini. Dako, pagyod kayo ang tubo. Parang baboy ba? Kwarta na yun! Sigurado mang kaha ka. O lagi. Salig lang na ako. Aron kong makatigom na ta. Mupalitag sakyanan nga may pakapin nga payong. Muratag kontraktor ini sa DPWH. Mawag yun. Unya, haus ang lat. Unya, magpakasal din ta. O palito na ko ang tanan mong gusto. Ang tanan mo. Bogart, oy, ganahan ko, ana. Bangan sa ilong. Onya, asa man taron. Aw, siyempre. Chick-in o natag motel. Adto ta magbahig sa butang. Ang pagkaman, turjak na yun! Hala, no?
Ganahan ko, anak, da. Gana. Ganahan kayo. Oh, uy, hala. Oh, Bogart! Oh, si Lalat. ni Aang Samukan. Tara, malibata. Ots! Ayaw pagsibat. Kay dili ko mugukod ninyo. Kamu na lang. Siya na lang. Kana! Humus kong lalat! Kung bati yun! Bagay sa ilong. O sa malat. Uyab na mo ining putot nga lagom. Ayaw kong binuangi bugat, ha? Endangered species na biyaning nga. O bitaw. Ha? Kay tagsa na lang kayo rong bakukan. Nga magkabaong musulti. Ay, aray, you slap my face. Ala, puwa si mong aping, Bogart. Ano gisagpa mo ko ni mo, Lalat? Ha? Gisagpa ko ni mo tungod lang ining putot nga lagom. Ayaw pasakiti og sultan akong uyab. Oh! W! Wow! Misayaw ang akong dughan sa akong nabati sa katapusan. Gisugot ang yun ko ni mo lalat! Uy, katawam sa... Uyab di mo ining bakukang nga musulti. Tana, Bogart. Mo check-in na ta. Kana, chicken, tara. Check-in, me. Hala! Misuot sila sa motel. Humus kong lalat! Dali, Chico. O Beniko, Asa mo ta? muchikan sa ta sa motel. Bangag sa ilong! Onswa! Okay, dali. Oops. Okay, mahig din tayo ng kining utot sa demonyo. Siya mo. Magripak ta. Lipak. Kumplito niya akong bag. Kumplitos para pernelya. Safety ka, taining dapita, Bogart. Oh, safety. Baratohon ra kayo ning kwarto nga atong giabangan. Og nipis ra ba kaayo ning plywood nga silbing nag-uwang sa pikas kwarto. May mga gagmayng buslot. Diin makita nato ang pikasod sa pikas kwarto. Tingalig maliklian tagparak din eh. Iki. Ha? Unsay iki? Ayaw ka pala ka. Safety ining mga ingon-ining dapit. Huwag ni sagad buhaton sa mga kanang magduwag illegal nga drugas. Ha? Anang small player ba? May small time ba man? Ani lang sa motel. Balag baratohon lang sa. Pero ani din bahigo ng butan. Kining utot sa demonyo. MB. O si MB? Mao ba? Maya, mabawas gina. Mau, kining, kalma lang. Relax lang ka di ha. Ako'y bahala. Hala, Bogart. Nga naman. May mi-check-in sa pikas kwarto. Bigyan ni Bi. Akong liliun. Ha? Niyan tayo sa suot sa kwarto ning motel. Ako, anhita din niya magtakay sa langit ng kalipay. Bangag sa ilong. Ulala! Sila kina si Lalat og Jigo. Ang mga amaw, nag-check-in sad sila din eh. Unsa may ilang buhaton. Uy! Paya, naghubo sa iyang sapot si Lalat. Oy, baya. Unhan patas mga animalistik. Lat! Imo mangunang gihubo imong bisti. Dili pa ni Mao, ni Apa. Uy. Gitangtang na nimo imong pantaptoy. Pasig pantaptoy. Panaptong gitabon sa ihim. Ni Apa gid ko. Hala, imong gihubo imong pantaplat. Ang si pantaplat. Panaptong gitabon sa ihim. Agyod. Karon ko. Unsa na may imong nakita? Kita kog bukid nga hait kay tumoy. Munag Mount Talinis sa Valencia Negros Oriental. Unsa pa ko? Kita kog bao nga nagkub
ugdo ug murag isdang bunguton. Maubag ko. Anya, iitsa ko si mong naong kining akong tibag. Sus, nipilit sa kong naong. Humot nga baho-baho. Mamatay sa kasuya ang uban diha. Uy! Animal, murag ko gikabuhi. Di balistik. Murag kita gipadungog-tungog ni Lalat. Paya si Lalat. Dako kayog bahawan. Unsa? May ikapang hambog man sa day ng babayhana. Naglain akong kabuhi. Ngano ka? Ngano ka, Bogart? Nanginit ang tibok kong lawas. Girly Anthony. Unya. Ay, kuramboson taning ato. Paaway ta sa tungkat ka. Ganahan ko, ana. Hala. Hala, kakusok sa ilang mga ago. Ang mga animal. Gipasuya ta. Pagdali, Chigo. O kaya naning akong ginabot. Kadiot, ni alat. Mamagod ang kituno lang akong tipak. Isulob na lat. Ay tingnan panuto ng imong nagtisni na ngisi. Unsa? Sorry lat ha. Ay, gikapikat na ko. Naglagot ko nimo. Ngano man? Nainsultong akong pagkababay, Chigo. Tiyo mo'y, tuktok ko nang miduol nimo. Imo pa yung gipalabay. Di man ko gustong maubos ang imo pagkababae lat. Gusto na kong magpakasal una ta maghimo anang butanga. Kinaraan na ng imo. Gen Z na ta. Mata na lang gani ang palihukon sa uban. Magkasinabot man gani dayon. Labok dayon. Karaan kay kag style. Mao mo na gustong gitudlong nanay nako, Maria Pikat. Nga, tahuron o girespeto ang mga babae sama sa usa ka inahan. Sabay diha. Lat, Kalagot ka. Makalagot ka. Ha! uy, ang langgam mo tabian. 920. Kanahan ay. Hindi langgam! Isabot na ba ko na? Unsa? Maunay! Nahitabo ba jigaw? Ubay, wa gyud hitabo na mong lalat sa motel kay wa man gyud nako siya hilap pahimusli. Ala, uy. As ka na gawa yun ni mo ba jigaw? Gasya na naging bato pa. Baynoy. Ako pa to. Bungkag ng bayis putyo ka nilalat. Di ko gusto ana bay. Babae gud siya. Angay lang nga itahod og respeto. Ambot lang ni mo. Izaz! Sakto ba ko sa akong gibuhat bay? Sayop. Wrong yun. Sa sunod mo ni buhatan nilalat ha, ba jigaw? Unsa man? Tudluan ti ka. Unsa may buhaton? Bagduki! Unsa? Lagi! Bagduki ba jigaw? Sabot ka? Bagduki ba jigaw? O lagi, maglukan mo na. Oh, muna yung ni mo buhaton. Bagduki ba jigaw? Unsa? Gutara, Leon. Tokoy, kini. Unsay talent sa mga buhaya sa Pilipinas? Champion swimmer. Mao ni klase sa mga buhaya nga mayo kay mulangoy sa bilyones nga kwartas katawhan. Bagay sa ilo. Unsa pay laing talent sa mga buhaya? Budget eater. Mao ni klase sa mga buhaya nga usa ka paak. Horot ang budget sa flood control. Bangag sa ilong. Maurang na to, koy. May lain pa. Money specialist. Money specialist?
Kana ba ko ng mga buhaya, nana sila yung grupo? No? Kibipi sa day ko na sila, oy. Kapisona ng mga buhaya sa Pilipinas. Nauso-uso na lang kinang money specialist pa ito, koy. Mao klase sa mga buhaya nga, higupon ang budget sa flood control, paingon sa ilang bulsa. Hinumdumi mga kaigsuunan. Flood control pa lang na ha. Wapay labot sa mga tulay, taytayan, bridges. Mga dam, mga building, uban pa. Diyan na mo eh. Diyan na ko no mo. Ala no bitaw, no? Sakto kag yung tukoy na. Kurikik yung kayo! Husto na ning tanan. Isira na akong baga. Andam na ko. Karon, atoon ko na si Gian. Magpalayo na mining dapita. Sinutok mo. Bayo ka ng inom sila sa tindahan sa unahan. Makahigayon ako sa pagkuha ni Gian sa ila. Magdali ko. Gian. Ate Takla. Nakita ko si Papa Tukmuni mo sa Pikasiskina. Nag-inom uban sa iyang mga barkada. Makahigayon na tapos pagpalayo din eh. Dili ang tangjiyan ka ate man. Naku, kayo kandado butang ako sa babang. Oh, naatukot. Ikaw na lang palayo, ate. Biyain na lang, Gian. Dili mahimo. Kinahanglan mag-uban ta sa pagpalayo ining impernong dapit. Iyon na. Kining na kong bato. Idokto ko ni skandado. Dukduk ni mo ka din, Gian, ate Takla. Kinahanglan matangtang ni... Agli na kandado, Gian. Natangtang na. Kuhaon ko tayo ng kadina nga. Nakagapos sa mong tiil. Natangtang na. Wala ka din natin, Gian, ate. Dali na, Gian. Magpalayo na ta. Ay! Asa mo mga animal mo? Kitanta ako, papatok mo, ate. Animal ka, Takla. Dagan ka Diyos kong kinabuhi. Sige sao, ha? Dagan, Gian. Pagdali. Ate! Dagan sa kuha. Mata! Aray, kasabok! Buhiin ko, demonyo! Balik na kang kapuso tas kanina. Ayaw, Gian! Ayaw pagbalik! Pasakitan lang kayo ni Salbahis ni mong amahan! Dali na, amaw! Dali! Dali! Iya, tumbangan. Dali! Kasakit sa kong pungkaran! Diha ka na, Salbahis! Dali, Gian! Gulisan ka muna! Ay! Ay! Agoy! May taksi nga nagpadung din eh. Parahon ko dayon. Para! Pahinga din ni Papa. Sabi dayon. Sa terminal tanoy. Pagdali. Balik na! Diyan! Animal ka, Takla. Hidaan kita ko, anak. Hiyagit palayo na ko. Labing siguro, iyan na ibalik akong amaw nga anak. Muna ginimay mo, muna ngop kong presidos ka pulisan. Ipadakot mo ko sa Takla. Ako rin reklamo. Ilmay mo ni. Ayaw na buhata to ko. Kahit ngaling ikaw no ay mapriso sa imong pagkanagmalan o pagkanaog-naog as bata. Sa? Niano ta sa terminal sa bus, Gian. Terminal bus? Dali na. Mga naog na ta. Nao, Gian. At Takla. Ala, Miko lang kam. Naapatong poste. 140.
Dali na, Gian. Gunit sa akong kamot. Magdali na sa pagpalayo din eh. Oh, Ate Takla. Sakay na tagbas, Gian. Luwas na ta. Dili na di ay mapunog siyan iya papa, ate. Dili na di ay masakitan siyan. O, Gian. Maugin ay mahitabo. Yay! Lipay siyan. Naluoy og dalipay kaayo ko alang ni mo, Gian. Pero, asa man siyan ato, Ate Takla? Asa siyan ato? Wa pa ko masayo, Gian. Diyos na lang mag-igo kung asa tada dun sa kapalaran. Ate Takla. Budbod! Budbod mo diha! Lami kayo ning akong budbod espesyal. Kini kay taas, gahi, sinaw og tumoy. Budbod! Budbod mo diha! Lamisam kayo ni akong budbod! Mubo, pero gahi! Buso kong tambok! Budbod! Budbod! Amo diha. Uy! Bingka! Dakong liki! Hala? Humutog dako ang liki! Bingka mo diha! Espesyal kini akong bibingka. May sasasundo nga. Magico! Silalat, Magico! Hi, Lat! Hans imong mata? Ha? Ah, lalat, may lak. Uy, hala! Gis naman manunod ka niya, Magico! Suko pa na gihapon siya ni Mau. Ubay, Noy. Sila nakaadlaw na di siya mutagad nako. Oh, ingod ka, uyam na mo. Gisugot naman ka kaniya. Lagi. Pero, libog ko. Ha? Libo ka? Sige, magkagula-una ito, Ray Kagod. Pwede, ay. Nga naman, Di naman hinoon mutagad nako. mao ba? Mahinomdom ra noon ko nga, gidadaan ako siya pagkaon sa ilaha. Oh, Peace upiring ba? Ibaw man ko sa iyang paborito. unya? Ingon ini ang naitabo. Music Maestro, please. Niya. Dako na ning lami ang pagkaon. Hurot ginirog lamoy ni Lalat kay ganahan man siya ini. Ngano ni aka? Gidad ang tika ining imong paborito. Crispy pata o... Diyan na nagbuwa. Panit sa litson baboy gud. Naglitson kog pulos panit sa baboy. Kay naibaw man ko nga paborito nimo ang panit sa litson nga baboy. Ngano gidadan mo ko ni mo, anak? Peace upiring ba? Aron pasiluon ako nimo. Bina. Niya dawata. Okay. Karon, gipasaylon ko nimo humot kong Lalat. Sa lulaki mo ko. Ay, agay, ang akong ilong. Imundakan ko sa pagtahan man kong hatag sa pagkaon. Mga sa ilong. Ala? Maunay na hitabo ba jigaw? Lagi? Igo malang gidawat kong pagkaon. Pagkuman gibundakan ko sa pagtahan. Ba jigaw? Mas maya tingali nga magbuwag-buwag tabay. Ano ba? Mahurot na yun ng atong espesyal nga budbud. Total, dako maning plaza. Mura maning drama nga lovers in plaza. At doon na ba'y forever? Aray sa kusunahan? O, sige. Sige, aray ko nila sunahan na silang dapit silang nagtali. Kuya! Uy, batang gwapa. Unsay ato ni Muday? Kuya, gutom diyan, kuya. Gutom. Ngaya diyan, put-put, Aw ka na radi ay. Way blima na. Kayang tudlo sa kong nanay, ang taong gigutom, pakanon. Ang taong giuhaw, paimnon. Oo, dawata ning budbud, oh. Salamat, kuya. Oh, Gian. Nagunit lagi kag budbud.
OMG! Oh my God! Kagwapa niya! W pag yun! Wow! Nganong may dakang budbud, Gian? Hatag, kuya. Buutan man na, kuya. Miss, ako naghatag ng budbud niya. Pila palihog, sir, kay bayran ako. Di na kailangan mo bayad ka, miss. Ihatag ko na sa bata. Nangayo man. Ngay man siya kay gigutom. Maong gihatagan dayon ako. Kay ang tudlo sa akong nanay, ang taong gigutom, pakanon. Ang taong gihaw, paimnon. Bulawanon ka day kasing-kasing, sir. Salamat kaayo. Ako day si Jigo. Ang bantugan nga tindiro sa pinaka-espesyal nga laming budbud ning dapita. May mo ba nga mailhan ang malaanghel nga matahom dalaga sa akong atubangan? Ako ba imong gipasabot? Miss, ikaw uwa na ilain pa. Ako si Takla. Wow, kalamin taklaan. Ha? Joke lang, oy. Joke lang. Joker man gud ko. Og siya di si Gian. Dayo lang mining dapita. Diyan ko, kuya. Misamot ang katahom ning dapita nga nakita ko ikaw takla. Pero, time pa. Ano ra? Nagkita na ba tatakla? Ambot lang. Wa pa man siguro? Pamilyar man ako kayong imong tingog. Murag anghel nga nag-awit sa kalangitan. Mao ba? Balak nun lagi ka, no? Ambot, oy. Kalit naman ang dihang nakita ko ikaw. Sige na, mo lakaw namin. Kadiyot, dawata sa niyo, dawata ni. Budbud? Libre gyapon na, way bayad. Gusto lang ako makatilaw ka sa akong espesyal nga lami ang budbud. Salamat. Sige, dali na, Gian. Bye-bye, Kuya Chico. Bye-bye! See you tomorrow. See you later. My God. Kalit ng lagsik ang akong dugan nga nakita ko si Takla. Murag kalit nga giuhaw ang akong dugan sa iyang paraig. Takla! Buutan lagi, Kuya Chico at Takla, no? O, Gian. Cute siya. Murag panda. Panda? Pero, dili ta angay musalig dayon niya, ha? Wa pa ta makailan niya sa hingpit. Ate Takla. Bogart, ikaw ka nang sakay sa nindot kaayong motor. May lain pa. Wow! Misamot kag kagwapo, Bogart. Mao ni kini ang resulta sa imong pagsalig nako. Nga magnegosyo og illegal nga drogas. Pila ka adlaw pa lang, nakapalit nin tag motor. Sikanhan, pero mura gyapon brand new nindot kayo. Dali ragit kayo ang kwarta unsa, no? Oh, girly. Og kun magpadayon kini. Hayan, dalitan mamilyonaryo. Pila ka adlaw na ang milabay. Og padayon kung naglaom. Nga usa ining mga adlaw. One of this day, makita ko ang akong Delilah. Pero nagyod siya, moagi pa din sa mansyon. Duturo, Hercules. matul sa security guard sa Kate, may babae kulog lagi tani mo. Unsa? Mau ka na. Ang ako na kanang Delilah ang nangita na ko. Pagdali, Hercules. Pasudla na yun siya. Ug dada sa akong atubangan. Insigida. Matuman, Duturo. Matuman, Don Arturo Asakar. Kadiyo tagay, masahian ti ka. Ay, wag ko makinahanglan si mong masahe. Ang akong ingon nga pasudla ang bisita. Ug dada sa akong atubangan. Kihoror. Pagdali. Insigida. Matuman, Duturo. Kinsa maghaay nangita na ko. Si Delilah naghaha ka na. Ang mahal ug pinangga kong Delilah.
ang bugtong hinungdan sa akong pagbalik ning dapita. Oh, Don Arturo. abi ko kung ikaw man ay. Maayo kay wa pa ka malimot nako. Di alagi ka. O nasa tanan. Ipaila ko ang akong kaugalingon nimo. Ako si Girlie Anthony Ginina. Young and available. Girlie Anthony? Ikaw sa nimo si John Anthony? Wa ko makailaan ha. Aw? Ati Taklap, Gipulaan ka na sa pagduwa? kapoy man siyan, uy. Dali, Bi, kay trapuhan ti kasi mong singot. Salamat, ate. Way, sa pa yan. Hala, ang langgam tabian ay. May batok sa swing. 1, 6, 1, 0. May abot man din, eh. Bisag asar gyud dito siya maabot, no? Ate, tanat siyan. Unsa man na? Ano natapuyo sa plaza, ate? Muraman ni drama Lovers in Plaza at doon na by forever. Aambot lang, Gianna. Wa pa ko masayod. Gamay naman lang ko na nga tong kwarta. O kinahanglan nga makakita kong trabaho din, he. Aron makabaton tag disenting kapuyan. O makakauntag katulo sa usa ka adlaw. Trabaho? What? O, Gianna. Nagkadungo ko sa inyong ipanagsultihan. Oh. Nangita ka trabaho? Nangita ka kapuyan? O, miss. Di magkakatapulan? Dili, miss. Di ka hilaksanon? Labaw ng dili. Makamao ka sa mga buluhaton sa bay? Kamao. Kun mao, ako ang tubag sa imong problema. Unsa? Sunod lang yun man ako. Ganahan siyan nakaw-nakaw? Layo pa ta, Miss Lalat. Doon na lang. Tana! Matala na yan! Ikaw maday ni Tukoy, uy. Sige. Unsay pinagkadako nga nabuhat ining gobyerno ha sa tibuok Pilipinas? Baha! Kay daghan na kayo og resort sa kadalanan. Bangag Bangag sa ilong. Samtang kita naglangoy sa baha, sila sab nga mga kurap, nga mga congressman naglangoy sa kwarta. Tungod sa ilang Ghost Flood Control Project. Bangag sa ilong. Yan mo, lakaw. Hoy, Tukoy! Asa man ka? Balik ko po yun sa mas. Di ko rin sa Pilipinas. Nagang kurap ka mga nagtong politiko. Bisagsak man di ba priso. Bangag sa ilong. Kidam ko na siya. Gidaman-daman na ko niya. Sukad lang nga makita ko siya. Oh, my love, my darling. Dali mo sa kumpani, May. Dili kay ni gamay, og dili sab kay ni dako. Pero, hamugaway na ang akong pagpuyo dinhi. Ilabi na kay, nag-inusara na lang ko. Maora na importante na ko sa pagkakaroon, Miss Lalat. Ang disenting kapuyan. Wa ko mag-apa sa sweldo kay mangita lang kong laing trabaho. Well, bakante man ang pigas kwarto. Mong, ato mo dito matog. Salamat kaayo, Miss Lalat. Ingat siyan. Salamat, ate. Time para good. Ikaw sa din mong batang abnormal. Mahimo ba, Miss Lalat? Muhangyo lang ko nimo. Sure, unsa man. May pangan ang bata. Siya si Gianna. Dili ko siya ugunsa pero sama na sa akong igsuon ang akong pagtagad niya. Og labaw sa tanan, dili siya abnormal. Tarong man utok siyan tilalat.
Di day ni Turiring? Unsa kahay sunod nga mahitabo kana ang daghang pangpangutana sa iyong hunahuna sa pagpadayon sa pagpaminaw ning nagtiat lang nga sugilanon. Budbud ug bibingka na sinuwat ni Oji Kumpok Rakasa. O palihog dahil ka no, mga kalasanos, mga followers no, sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.